Presidente Benigno Aquino III gikatak ng makigtagbo ni Pope Francis karong adlaw, Disyembre 4 sa Vatican sa Italy. Human sa iyang duha ka adlaw nga pagbisita sa Rome, mo diretso si Aquino sa Vatican alang sa private audience ni Pope Francis. Lakip sa istoryahan ni Aquino ug ni Pope Francis mao ang bilateral relations sa Vatican ug sa Pilipinas ug mga updates sa rehabilitation efforts sa mga lugar nga naigo ni Bagyong Yolanda. Ang maong meeting gitanaw usab nga higayon alang kang Aquino nga makapadayag og pagpasalamat sa mga Pilipino kang Pope Francis sa iyang pagbisita dinhi sa Pilipinas ug sa tabang niini alang sa mga biktima ni Yolanda. Mao na ni ang ikaduhang pagkita o panagkita sa duha human sa pagduaw sa Santo Papa sa nasod niadtong Enero ning tuiga.